sulit akong ibayad ani day. Yung ko magmay mo balik-balik dito. Sas, ingon ka ma'am, di ka ganahan mo extra-extra na. Ngano lagi? Stilan. Mungkis, may ganahan mo, di ka nako lagi. Ay, dili, Nagkakay na akong palibal yun. Extra ka kasi. Ay, murag mao na gini. Kaya ilang giingon rin dahil gini. Ha? So kung mga amigo, guwapa kayo ang massage rin niya ka ng barato. Lami-lami pagid ang babae. Sus, gini. Take back yun niya akong, take back naman. Maulian yun niya akong kalawasan ron. Sa pagkidugayan, sure na. Hoy! Saryo! Ang unsa man ka din na? Balay si mo kabit? Ha? Kasi kabit oy. Kabasa ka na oh. Kabasa ka na, ha? Massage! Mao na, eskwela, mamayabas man. Sa eskwelahon, manguha man yung Saan na na? Massage ba tagang na? dito sa bye-bye. Massage na, massage ba ka na hilot-hilot, ana ba? Magpamassage ko kaya sakit na kong kalawasan. Unsan? Libay na sa dali mo ha? Kasi alibay, uy, magpamassage lagi ko. Libay, taka lang kay. Pag-practice uy, tanaw og mga salida nga English, kanang man-English, aron makamao kang basa di kay massage. Massage. Sigbalay na si mo kabit ha? Dili, Paili mo na lagi. kag massage man ha? Uy, magpamassage ko. Ulay dito balay ay, kay magpamassage ko dito. Massage? Massage? Dayon! Sod lang! Ay, hi ma'am. Ay, sir, mapamassage ka sir? Oh. Okay naman ka, libre na ka ma'am? Ikaw mo massage ma'am? Dili, libre ka ng bayad. Ah, di ba ka ng free run mo ba? Ikaw pre? Oo, naibayan. Oo. Ano? Ikaw mo massage? Oh, ako sir. Tinuod gila lang gingon sa. Nanghubo sa nina sir, kaya nindot man na siyang hubog sa nina. Butang sa akong cellphone. Opo, chinin na de. Ay. Are na ko ma'am, ane? Oh, yan sir. Usugod na ma'am, wala ni warm up. Wala sir. Ah, dili na ako magtapis-tupis dahil para sa una. Ano yun? Tinuod, ginagingon nila ma'am nga. Maayo kay ang massage diri mo ba? Karon ba katadunggan na sir? Karon pa ma'am ay kay. Ugwa ko sa tiis akong barkada sa di sa ko kaari ma'am. Tinuod, na bigyan ng ipainga sa barkada. Sus. Tinuod di dahil. Wala dyan ko magmahay nga ka ng dire ko ni. Nagpamassage mo ba? Kay but-buton kita kumigo pero katog pag irin sorte yung tinuod gila eh. Sus, tinuod mati. Oh. Sus. Kanang, ma'am. Sir? Kanang mo, kuan si ka dire ma'am. Kanang, Asa man sir? kanang extra ma'am ba? Oh my god. Ka? Kanang extra service ko ma'am. Ikaw, nag-anak ko? Ay, sorry kay sir ka nang, paano mo sir ka nang, bawal na mo sir ba? Kung ra ba may kabok diri sir niya, ang duha kay absent. Ya ko ra may kugihan kay mo kuan good sir mo massage ba? Di pwede extra ka, ikaw rin kita rin ang duha diri bitaw. Ay, sorry sir kay ang mga CCTV diri sir kay unong kabok bawal jud na sir. Wala gisulti sa among bus amo sir ba nga. Bawal jud mga ingana sir ba kay. Kung may bawaan niya nga nay mga ingana sir wala maana mong kuan sir negosyo na mong down ba. Di na pwede sir kay basin may bawaan na sa pulis madakpan niya may sir ba. Sayang nga di pwede di ay. Hatag sa tagong extra ang tapon mo. Ay, ihatagan na sa imong kuan sir, sa imong napok anak sir. Ana, ang naghihatag mo, hatag na kong 5K sa extra, manya ka no. Dili tayo, pamassage na lang kayo, di tayo pwede gan. Dili lagi sir. Pagita na dito babay nga kanang magpabayad sir. Bawal man ko sir. Sige. Pamassage na lang ko ay. Si kuko pa ka, si kuko. Ha? Ay dili pa. Kuko kanang daghang lagi ni mga kuko mga hugaw-hugaw ba mo nay. Ang tawag sa hugaw lang mo sir kay kuko. Ade.
Pindutan sa mga to. Ay, grabe. Di ka mahayan, Gid. Sobra pa ka sulit akong ibayad, ani day. Uh-oh. Yung kumagmay mo balik-balik dito. Sastiknon ka man, di ka ganahan mo extra-extra niya. Gano'n lagi. Stilan. Kiss, may ganahan mo, di ganako lagi. Eh, dili, Nagkatay na akong palibad yun. May extra mo ka kasi. Hindi na ba? dili man. Mata lagi ko pa. Dili, sir, dili ka nang kuhan, sir. Samtang ka. May problema na ko na. May makaibaw kita lang ka makaibaw. Dili. Mata no. Dili, bawal na. Ay, kiting-king. Dili, bawal. Ha? Bawal pa. Oy, nandiyan na ang kiss. Mangganing ka niya. Bawal na yun. Bawal lagi, sir. Okay, cute. Panisiya. Sige. Bawal lagi, sir. Kasi bawal pa. Oy. Sa... Ha? Saryo! Masaji mo ni masaji mo gingon. Naalagi ka dili. Asus na ay naghahanay lang ni uli kawaman. Unsa man ay masaji? Oh. Extra service unsa man? Di, massage siya. Massage sa imong mata. Hubo-hubo pa kang buanga ka nakita na lang buniin mo. Gamay pa man sada. Imo naman ba na may butakal, ma'am? Di ulo. Oy, taka. Siya ang nagpamassage. Sakta. Perminti di ka diri no. Pilminti ba? Perminti ka lumas to ah. Pilmiro gani. Upag ipag-ari na ko diri. Kanang Ano kita inom ko ni ipikasit anin niya be. Oh my god. Usam ka. Away na sa mag-asawa. 1, 2, 3, 4. O wala pa ko naabot siguro murag. Tanay, sige ko diri, tanay. Balik-balik na ako mama. Pauli. Pauli to abi. Uli. Uli. Agay. Agay. Uli lagi ko. Agay. Uy. Okay. Sir, bayad, sir! Way bayad. Agay.